Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab kanin. Mga igsoon, padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibok kalibutan, kauswagan sa nangahagba karon nga ekonomiya sa lain-laing mga nasod, labi na dinhi sa atong nasod nga unta makabangon gihapon bisan pa nining pandemic. Ug atong iampo nga mahunong na kining maong trahedya sa panglawas ang COVID-19. Ato sang iampo dinhi padayon ug pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors ug donors nga padayong nagsigi og suporta nato dinhi sa atong mga proyekto sa atong simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamahalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, among Amahan og tigpanalipod, kung wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang Ginoo nagsugo kanako sa pagsulti sa katawhan bahin sa akong kasubo ug sa pag-ingon. Manaligbig unta ang mga luha sa akong mga mata, sa walay hunong adlaw o gabii. Kay samdan ang akong katawhan ug grabe kini kaayo. Kun moadto ako sa kaumahan, makita ko ang mga haya niadtong nangamatay sa gubat. Ug kun moadto ako sa kalungsuran, makita ko ang mga tao nga himatyon sa gutom. Nagpadayon ang mga propeta ug mga pari sa ilang buhat. Apan wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ginoo, gisalikway mo na ba sa hingpit ang Huda? Nasilag ka ba sa mga mulupyo sa Sion? Ngano bang gisamara numan kami grabe o dili na maayo? Nangandoy kami sa kalinaw, apan walay kalinaw nga miabot. Naglaom kami sa among kaayuhan, apan kalisang hinuon ang nidangat kanamo. Gisugid namo ang among sala kanimo, Ginoo. Ingon man ang mga sala sa among katigulangan. Nakasala kami kanimo. Ayaw hikalimti ang imong mga saad, ug ayaw intawon kami isalikway. Ayaw pakaulawi ang Jerusalem, ang dapit diin anaa ang landon mong trono. Tumana ang kasabutan, nga gihimo mo uban kanamo. Ayaw kini kawanga. Walay Dios-Dios sa mga nasod nga makapaulan. Ug ang langit, bisan sa iyang kaugalingon lamang, dili makapaalindahaw. Ikaw ang among gilauman o Ginoong Dios namo. Kay ikaw lamang ang makahimo niining mga butanga.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo, luwasa kami. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo, luwasa kami. Ayaw hinumdumi bato kanamo ang among kadautan kanhi. Ang imong kaluoy madali unta nga moabot kanamo, kay nahimutang kami sa dakong kalisdanan. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo, luwasa kami. Tabangi kami, o Dios, among manluluwas. Tungod sa himaya sa imong ngalan, luwasa kami, o pasaylua ang among kasalanan. Tungod sa imong ngalan. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo, luwasa kami. Paabutangan ha kanimo ang agulo sa mga binilanggo. Sa imong dakong gahom, luwasa sila nga gihukman sa kamatayon. Unya kami, imong lungsod o mga karnero sa imong panon. Magpasalamat kanimo sa kahangturan, latas sa tanang kaliwat, among isangyaw ang imong kadayganan. Tungod sa himaya sa imong ngalan, o Ginoo, luwasa kami. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, o Ginoo. Unya mibiya si Jesus sa mga tao ug misulod sa balay. Ang iyang mga tinun-an miduol kaniya og miingon, sultihi kami sa kahulugan sa sambingay mahitungod sa mga sagbot sa uma. Si Jesus mitubag, ang tao nga nagpugas sa maayong binhi mao ang anak sa tao. Ang uma mao ang kalibutan. Ang maayong binhi mao ang mga tao nga sakop sa gingharian. Ang mga sagbot mao ang mga tao nga sakop sa yawa. Ug ang kaaway nga nagsabod sa mga sagbot mao ang yawa. Ang pagpangani mao ang katapusan sa kalibutan, ug ang mga ngani mao ang mga anghel. Maingon nga ang mga sagbot hipuson ug sunugon, mao usab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ang anak sa tao magsugo sa iyang mga anghel sa paghipos gikan sa iyang gingharian sa tanan nga mao'y nakaangin sa mga tao sa pagpakasala. Ingon man ang tanan nga nagbuhat og dautan, ug itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab, diin maghilak sila ug magkagut sa ilang ngipon. Unya ang katawhan sa Dios mudan-ag sama sa adlaw dito sa gingharian sa ilang amahan. Busa pamati kun may dalunggan kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ko ikaw, o Kristo. Ikaduha na natong pagpaminaw nining maong ebanghelyo karon. Niya ang akong gusto nga tagag focus unsa may mahitabo kung ang sagbot o ang maayong tanom magtipon. Kay niingon man ang Ginoo, sige lang, pasagdi lang sana sila nga motubo. Niya ato lang niya ng hipuson inig ka tapos na igting ani. Niya katong sagbot, bugkuson butang sa kalayo, ang katong trigo atong ibutang sa kamalig. Pero ang pangutana, unsa may mahitabo samtang magtubo pa sila?
Gitawag ba na siya og peaceful coexistence? Kana bang mo magtubo lang ba nga wa lang gyud mahitabo ba? Saman. Sa pagtuon ninyo, kung magtipo na ang sagbot o ang trigo, unsa may mahitabo sa ilang panagtipon, sa ilang panagkuyog, peaceful o gubot? Ha? Gubot. Mo na gi-describe ni Propeta Jeremias sa unang pagbasa nga purting gubuta sa iyang palibot. Sige siyag hilak kay purtig yung gubuta, patay dirib, kawat didto, rape didto, abortion dirib, gubat didto, hala, plinunggu ay sliog dire, purtig yung gubuta. Basta magkuyog na ning sagbot og ang trigo. Kumusta maron inyong balay? Gubot o malinawon? Malinaw. Kung malinawon, congratulations. Pulos mo sagbot. Pulos mo trigo. Pulos trigo. Ano, no? Kay malinawon. Kumusta man ang inyong panagsilingan? Malinawon ba? Way linibakay? Way dinautay? Gasagol na diha ang trigo o ang sagbot. Kumusta man dito sa inyong gitrabahoan, opisina, eskwelahan, malinawon o gubot? Gubot sa Ningaw gyapon, gasagol na diha ang trigo o ang trigo o ang sagbot. Kumusta man din sa atong parokya, malinawon o gubot? malinaw. Basta lagi musagol gani nang sagbot, gubot yun. Ano mo na siya? Sige na lang, di nalantaan ang dagko ng mga community. Kumusta maron imong kaugalingon? Malinawon o gubot? Kay kita ra ba usahay no, kusog kayo tang mo welcome sa mga batasan sa mga sagbot. Muna mismo sa atong batasan, mag-ana-ana tay, usahay murag trigo, usahay murag sagbot, usahay murag trigo, usahay murag sagbot. Ang resulta, imong kinabuhi, gubot kayo. Muna maglisod kag katuog usahay. Kanang maglisod og katog, kanang dili ba sila relax ang ilang heart o ang ilang mind, gasagol na ng imong batasan o ang imong binuhatan ang sagbot o ang trigo. Kanang kusog kay kang musimba, pero kusog sa kay kang manglibak. Gubot una-una. Kanang bang kusog kay kang morosaryo, pero kusog yapon kay kang mamakak. Gubot. Parehara sa nadin higod. Kani kusog man kay sila mo serve, choir, sakristan, lektor. Mga buotan kay naong magsigana diha sa kani altar. Pero inigabot ay loyos altar, mga animal kay binuhatan. Gubot. Gubot. Ayan sa man. Sa inyong kaugalingon ron, wa magsagol ang sagbot o ang trigo. Sagol. Sagulon kay na nimo, patay gid ka diha. Muna ang challenge day karon gitawag nato og single-heartedness. Unsa man ang single-heartedness? Kana bang kasing-kasing nga limpyo ba nga kasing-kasing? Kana bang kasing-kasing nga usa ra gyud sod samas kasing-kasing ni Maria, kasing-kasing ni Jesus, kasing-kasing sa mga santos, usa ra gyud sod og sa kasing-kasing ni Propeta Jeremias. Di ba sa ending sa atong pagbasa karon, gasigi naman siya ingon, ikaw ra gyud Lord ang akong dangpanan. Way laing makahimo bisan unsa dinis kalibutan, ikaw ra gyud. Mo na nagitawa og single-heartedness. Kana bang muilana ta nga ang Ginoo ra gyud moy angayang ibutang sa atong kasing-kasing. Ang pulong o ang sugo ra gyud Ginoo moy angayan atong higugmaon sod sa atong kasing-kasing. Dili ang atong pulong, dili ang pulong sa imong silingan, dili ang pulong sa imong bana, dili ang pulong sa imong anak, dili ang pulong anang imong ginikanan, kanang imong mga apuhan, dili ang pulong sa mga politicians, dili ang pulong sa mga businessmen, dili ang pulong sa mga scientists, mga artista, dili ang pulong sa pari, mga obispo, hantod sa Santo Papa. Dili na mao'y mga pulong nga angay natong paminawon. Unsa may maing paminawon? Pulong sa Ginoo
buhat sa Ginoo. Kung ang usa ka politisyan nag-istorya bahig pulong sa Ginoo, paminawa. Kung ang usa ka artista nagsigig sangyaw sa pulong sa Ginoo, isip artista, paminawa. Kung ang usa ka businessman nagsangyaw sa pulong ug sa buhat sa Ginoo, isip businessman, paminawa. Kung ang usa ka pari nagsangyaw dili pulong sa Ginoo, ayaw taga ikolekta. Kung ang pari o ang obispo sa Papa nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, paminawa. O wa gani maminaw, ayaw paminawa. O wa maghimo, wa magbuhat, ayaw sunda. Ana, kung nagsagol na ang trigo o ang sagbot sa kinabuhi sa inyong parish priest, badlunga. Pero wa gani magsagol, paminawa sa siya'y mo badlong. Oh, kumusta naman mo ron diya? Sama mo, trigo o sagbot? Unsa to'y tubag na to sa Salmo? Wa, may klaro. Tungod sa himaya sa imong ngalan, Ginoo, luwasa kami. Tungod sa himaya sa imong ngalan, Ginoo, luwasa kami. Wa ta mangayog kaluwasan, Lord, luwasa mi aning COVID aron di mi mga matay. Ginoo, luwasa mi aning among kalisod aron di mi mga matay. Luwasa ko aning mga sagbot kani mga dautan aron dili ko mabugatan. No, dili na mo atong gipangayo. Aron mahimo tang single-hearted persons ang atong tumong ang paghimaya sa ngalan sa Ginoo. Kana ra gyud. Lord, tagaay ko og karelax sa akong kasing-kasing sa pagdawat aning akong bana nga nagsigi og tabok ngadto silingan aron akong himayaon ang imong ngalan bisan pa man og motupad dig higda nako ning animal dako, maghimaya gyapon ko sa imong ngalan. Di ba nindot no? Kanang may mga pang, ay praise the Lord, buhi pa akong bana og motabok na pud ning adto. Pero makahimaya gyapon kas ngalan sa Ginoo. Unsa man na kaluwasan kay ang imong kasing-kasing na single-hearted dili maapektuhan sa mga sagbot nga naa sa imong palibot. Sama ni propeta Jeremias, igo ra siyang mihilak apan wa siya maapektuhi sa mga sagbot siyang palibot. Nganuman gasigi ra siya himaya sa ngalan sa Ginoo tungod kay nasayod siya nga ang Ginoo ra gyud maoy angay daygon, dili ang iyang kaugalingon, dili ang isig katawo. Og ang pulong ragis Ginoo mo'y angay sondon, dili ang imong gusto, dili ang imong unsa diha mga pangandoy sa kinabuhi. Kinirong ato mga proyekto dinhi sa atong simbahan, ato ning padayunon aron paghimaya sa Dios. Dili aron pagdaig lang nga sus kami na guna San Vicente. Wa gid tay naong ikapasigarbo. Labaw nako isipin yung pare. Wa jud koy naong ika pasigarbos mga tao, ako'y gahimo ana. Kay ngano man ang atong mga donations karon nagikan sa mga taong dili parokyano dinhi. Wa gani ko kaila nila, wa gay sila kaila nako personally. Unya magpagarbo ko ako'y gahimo ani. Uy, pagkawa na ko'y batasan, labaw na mo kay pilar gud tayo inyong gihogs kolekta. Usahay gani mulingiw-lingiw pa. Magpagarbo ka, dili oy himayaa ang Dios nga dunay mga taong nahigugma nato og nihatag sa ilang donations bisan pa man naglisod sila sama nato. Himayaon nato ang Dios og pasalamatan tungod ining maong grasya. Dili kay magpagarbo ta nga kami lang tulo ra ka buwan, sos humantanan stained glasses oy. Ana, ayaw. Laway ra kay ta paminahon ana. Apil na ko no. Sige, manindog na tayo. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios ang tuburan sa tanang grasya o paglaom sa kinabuhi. Mapaubsanon kitang muingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa atong simbahan Katoliko, nga malahutayon kini sa pagsaksi sa kamatuuran, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga namunuan sa atong panggobyerno
nga ilang ipadayag ang kamatuuran ni adtong nabiktima sa pagpanlupig. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 virus makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang kanilang tanang nangamatay nga makakita na sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. O Ginoong Dios, itugot nga higugmaon kanamo sa tibuok namong kasing-kasing, ihatag ang among gipangawyo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kawaton, alang sa pagdaig ug pagmamaya sa iyong ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga timbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manao sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matao. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa
ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi ng among gipamisahan karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan, gamito nato ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Hangkalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang giharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo, ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mapalawat kanimo, mapanipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak. Kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos sa mga mahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon, sa kinaiyan niining maong virus, ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanak niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina. Nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas.
Ihatag ka namo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog Balihod. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kalinaw. Apan mahitabo ra ni kung dunatay single-heartedness kana bang ang Ginoo ra gyud mo atong himayaon og dili ta magpadala sa mga sagbot niining kalibutana. So ako di ay ipahibalo dinhi nga duna may nadesisyonan sa atong PPC o sa PFC niya itong among niagi mga meetings nga atong ilisan kining atong mga bangko. Ato bang mga bangko ba niya ato na ning ipanghatag ngadto sa mga chapels. So ang atong gidesisyonan nga ang atong bag-ong bangko kanang steel, combination sa steel o sa wood. So mohangyo ako ninyo kamong nas online o kitang niya dinhi padadi ninyo og inyong design kay nangita meron og nindot nga design sa mga pews dinhi sa atong simbahan ay lang pagbutag measurement kami nalay butang sa measurement ang design lang sa kombinasyon sa steel o sa kaning wood unsaon pag-combine ba apil ng color niya kanang ipadala nga rin namo either inyong ipadala diri sa opisina or inyong i-send pinaagi sa messenger. Ang ako siyano ubod man na akong messenger CIANO UBOD. Diha lang ipadala niya amo nang tigomon tanan niya magmeeting na sagbalik ang pastoral, ang atong finance o ang atong interior designer niya among tan-awon kun hain ang pinakanindot no. Niya katong pinakanindot do na moy reward gikan sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanino. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dado ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.